Ada, ah, naman gisugod naman si. Ala, di bajing nang unsa na ni? Hala, patay na. Naan. Na. Sa pagsaka na ron. Natandag man na siya sa lubi. Ato na kwaon. Inaog. Kusog na ba na mamala? Patay ni saka na mas punuan, Queen. Liot pod. Liot man. Na nakatkat mas punuan. Una man nung saka na. Sungkita laman. Good morning, guys. Saan sa pag mga amimitas ning saka magunong una. Naman na hala ginukor ang daghana. Ara ra man sa kita maa kay dagdag ba. Sungkita na laman, Queen. Kuita na naman ako. Manghuam kong kawit nga nay alamri. Atoy na siyuni. Ako ra. Kanang bitong name kawit og limonsito ngay nga na name ra nga na. Di name ra nga na jud. Di pang limonsito. Ay nga na alaman. Og ni mahagbong hugasan. Oh, hugasan ra. Magkana kay sa kapungpong. Wala nga kay wala kay magas. Oy! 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 Adi na ka mabuha kay kuan man. Di ka mabuha kay kanang naay sagbot. Itapo ka sa. Na. Na guys. Labon ra bang langgam re sige pang muha. Taas baji ko lingkuranan. Uy, sakit na kay tambis ra na. Limi ra ba dyan mo sa kao kay hinihinay laman adto tandagan ng kuan. Hinay adto tandagan ng lukaw kawayan panglaktod. Ay, panglaktod. At ano agi? Panglaktod ba? Ay, di man pudino na la, pero arsa kita. Adto tandagan ng ilam nga kuan kay Una, nagpanti ka, Queen? Si color. Yes, sige po na ko ha. Alag na mo nakita na. Madyo man lang ag isang silupin gidak. Spider-Man. Agi mong silupin gidak kay di man pud nay hawiranan. Ang kuha ko. Ha may upan eh. Puwara pod. Ah, dawata ring salupin. Kuitas tiil. Talagi bilat. Te bilat. Mukat-kat po ko dan. Nakawa ko kasakasekad. Oo. Lami man mukat-kat. Pati Queen kay murag antik ni saka si babaw. Nasi mong tiil. Nastikad pati saka na basi busod sa bugan. Tanay sung. Azo hawi dan ng gamay sangan unsa man ka? Ana. Kanang dako nga sanga mo imong tumban. Kay ngadyo ko no postiryang. Azo sa na banang kuan kay na. Pikang patong pikas tabok. Na. Na. Bali din ni ko konti bagdo. Oh, nangabali na bagbagzo. Kuha guys. Kuha na di ay. Nabut. Panakabot. Pangkabuton. Ana. Ang hinay ba sa intaon? Ana, tikang diha. Alright, then. Ala, dara ti arma ko pa do. Murag di so pa na masawot sa init aron dagko aja na murag apul. Ala, dara. Wah, dati ah. Walang kuha. Arang jeng kakoknit. Tuanan hagbong ag sa kabok ng dagko ah. Agat-agat ko ano tagat kasi sa lupin. Na ning kamot. Kanang uban queen higagmay pero nahinog na na. Kay kuan man na. Gihurot ra ganin na sa langgam ba lang dayban-dayban magabi eh. Basta napuan na, okay na na. Kana oh, kana sa kapungpung agay nakuhaan pa jud. Ay! Uy, Ginoo ko nangahagbong nangabuak. Lisura man kazo. Ala, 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 ay! Buhi, sir po na mo silupin gihawid-hawiran kanang gamay. Utuan na! Natiwas na hagbong. Isod apil nim silupin, di lisod. Ay, balhin rin. Balhin na na, ani lisod. Tuta ko nun. Sabitan. Ah, ning inahan ning kamot tawag makan nay gasas anak. Malipay. Sige. Hoy, tambis indo day. Wow, umanang mga kaadi na namunga pero Pagmarkot, wa. pagmarkot, queen. Bakit lagi ko? Yo ka mo. Kanang gaatang nga patayng kahoy oh, lami na kwaon kay aron di ka maglisod. Ano nangatagak? Pwede maganda pa monitor ng nangatagak? Hugasan. Hugasan natin. Gasira. May Spider-Man lagi ko. Ning kamot lang isag makada ko nitang kimyat. Ganahan pa sigaw din adyo pa kada sa Gabriel dana kay asin. Isa pwede gani? Di Ang pa Andre. Upload, upload, upload. Ano kay isugnod? Halap! Florame! Saan na? Ang dara, tataw man dare. Na, nang hug na. Na, ilara na. Mara dia. Na, ako sungkitan ra na. Here. Ya, eh, good. Pagbulo pa ka dito. Kaya kang kamo. Nan, unsa naman to ang hinawiras kamera? Wala naman to kunot rin nakitaan. Dala guys ya. Dala sila silupin. Lami tay lampos galing kay mahadli ko. Gabok na. Kana, kana, kana. Damay na nga. Uy, daghan na. Pamunitar ah. Hara na pang kuanan bugas. Tuwa na. Ang biklinon maganda ang dali ara hagbong. Lagi ko anong siga bo. Na sa dapit sa imong uoy sa kapungpong ubabaw gaman tagamay. Kana, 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 kana. Da, na guys. Randa kaya ka. Hinog baka na. O dara na asinan. Dana ni asin-asinan. Meron may kalipas mga kuan. Lipay na itong mga laki dani. Lang tana tamas na makabot dira. Kay langgaw mo rin mo ana na. Eh, kunot na may igo. Ipok ba da ko guys ha? Wala ko ipok. Ano mapag nagpalabi mapugog taas ang kamot nga pwede ra man ra subos. Muna muna man po ng taas ang kamot nga. Nga naman po sa kutaman. Gahuy-huy raman. Nagakaak na ko dari guys. Nya. Pwede raman dahil nga na ra buing. Ala, na, bilat ng gilit na. Tabon-tabon ni raman nag-sticker. Lisod na. Lar, ginoo ko. Lala. Kanan si mong oh. Ah, jog jog kay maapil ng gagmay. Kana ka kat barag sa kas-a. Ay, na si panapo dili kumunta ng bilat. Parihara tag format na. Kana. O na. Ay, dili gina ana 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 ana, ana bali ana. Na. Ay, tangag na. Naingag langgam tangag. Sayang na. Ay, dyan, kita guys, tiri na na. Kay manguha alamig ang mga Pasakon ron na si G. Ay, pagkuha alaman kay masig ba? Hiubos na po itong atang masakiton. Huwag mo nang zugzugon, maapil man tong gagmay. Kay gamay ra magpungango. Di man paras mangga nga guwang rin makuha. Nagsigi para ba dyan, oh? Daghan na rin. Ano to ra na? 1 million bayad na ha. Dala guys, ang kuha. Oh. Be, sama na imo nga naman am dawaton. Dadawatan na ng sapit na. Diyan naman ang daghan naman ng taktak. Ano hugasan? Nahawagan ni sa unang panahon nga mamuwak naman ganita. Hugasan da singgitan pa jud tas sa kasabaan pa jud ta bisag namuwak ra ta. Mao bitaw na rason nga nananom jud ko kay nakahinumdum jud ko sa una, igura gani magpatungod-tungod. Kaiktan na, singgitan. Ay kami sa una kay daw, may tawa, manguha. Igura gani natungod sa punuan, wa pa gani may kahilam sa punuan. Ay! Tipilabot diha, wa pa gani ta kapanghilabot. Uy, tuanan hagbong dagko ba to? Napislat noon. Tanong ko dugong ngani ka mga ngani ti. Lupitan sa hubog. Mura. Mamatay. Na ako'y karnaba. Buongon, ang buongon ah, takpas-takpas yun din ang buongon. Ah, pasakitan karong mamunga. Hindi mamatay. Na tagpas-tagpasan. Guys, Daghang nangahog, Queen. Ilhan ang nahog kay Hamis. Yes, yan ang yun. Purahan ang ila ilog butang kaya ang gasan ti. Kani ah. Na. Ano ni? Mga na, mga bago na. Kana good na. Da kariyo. Na dagay sa daghana ka nga punggak. Kan kadyo. Ilain laman. Ila ilog sa kaya hugasan. Wa man pud hinuoy hugaw ani, dapita ko may malibang ani. Uy, di budbud. Uy, budbud, salamat kanay budbud. Sa ni may muduan? Malupad-lupad. Tong ilam sa purok queen ko atang ligid bago man to. Apil na to. Iapil naman ni gasan ni Kimit budbud. Karat ka dito sa ni ano. Katong nangabot didto. Ay naapila ng mga green hagbong. Hitap patab kuan man ng green ta kanang pait-pait. Kani ah, bag-o man ni ba sa green aglubot. Mga bag-ong tagak na. Yani na. Ano daghana oy. Ate. Ano lang hugasan na to sa nang sidor. Kana ang ano nangapislat uy. Ano ni na lipay na rin ang mga sako. Ngipay na sako pa na. Lami gadon tag gaan nagmusaka kay maabot tong tumoy. Delikado man guys, kay mga guro ko sa ubos. Kasi mga kabaw, Guros mo lang. Ah, dadara man to imong mga batak may pakatkaton. Puhon-puhon. Dali ra ba ka mahinog queen pila ra ka adlaw. Mga ito na mga ritina pa. Naa pa na. Na may mga bag-o. Sa, Na. asa, awo na pa may gagumay. Na, daghan ka ato. Na, Di mo dali gurot. no kasalupin. Pero nagagumay lipagaran. Samot na mga bata. Da, asa rin wasan. Pasalamat sa punuan. Thank you Kado sa punuan og ni Ate Julie. Ayun ko. Sa punuan ra kay Salamat Kado. ug sa Ginoo. Thank you Lord. Yeah, gracias. Ah, bitaw. Binuangan. Salamat sa camera girl. Agwantahin taon siya guys ug hangad-hangad. Kita-kita na siya sa bugan. Yeah. Duha ka sa lupin. Salamat kay ano. Si Mama Julie say magunit, kay mauli na ra ba meron tataed. Magbaklay taton. Ton iton. Muli na may Galicia, guys. Yes, baby. Nanag pa. Nanggan be, pidin be. Nanggan be, pidin be. Okay. Dali na mi. Muli na may, guys. Sa ko na magkasa ko. Kasi, magkasa. Aragahan tambis des lujuri ha. Imong gasa nang ilya. Gasang kimia. Di pa dari. Lipay na siya guys. Kaya hamang ginan gabi na ako'y pasalubong pero di ko magsabag unsa. Tama Yeah, chocolate kalipay. piso. Kalipay sa bata. Langkas langit. Uy, larot mang mata. Ay man, larot mang mata. Rap mata bebe. Talas Bebe kayo okay to. ti-reverse og si Mama Julie man ang ibidaan. Bye. Sa. Kadami. Hello jap. Kauban mo tos ti-reverse. Oh. Kauli yun. Kauli yun. Di pa man sa pwede mo illegal siya kay napa si Zay daghang mga kuan dari. Appointment ko follow up. Blow up check up ni ja. Para ba ko ilis-ilis? Kita kits tas asa tami asa mi mong agi na ni. Asa na preview. Tagi do eh. Malilihan na. Balilihan mi agi. Hala. Dami sila taster guys dia. Hapit mig laag. 20 mani. Ayaw ka man kuya ko. Dami sekarang ini dia. Oh, Dami sekarang ini. Ginaapilan ka nagpasuso. Suso ko lang. Di anami isirado man. Uy, hagoy, huy, ha, Nang layas man ka nang layas man kang mataos bye guys. Bye-bye. Hi, bye-bye. Kimo mga da. Oh, di hasap na yung panghawasan ta sa karidyo. Buha lang ko nas likod. Sira lang. Tanya ko. Abot na ko, guys. Nila bye. Ano man, uy, very good si Kim. Ya, dali, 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 dali. Palitan kang titag kuan. Di ah. Palipan. Ano ah? Ala, di, sa bag, sa WhatsApp, karidyo. Haman sila kuya. Di, hangingan ni mo. Di, hangi promise ni Kim ya. Ti ah. Ha? Ano ah? Karpa. Hangi promise ni Kim ya. Kulit na guys. Sukulit. Le, mo naghangingan ni mo. Sukulit ato kuan na. Paaka ni mo. Unsa na open na butang sa nas freezer gahi. Lipay ka. Ang sila kuya ni school? Guys, ang ganahang kimi ati ah, salamat ka Diyos naghatag na ni. Hala. Ibutang sa freezer ng uban aron mugahi. Di pa dagpan gi kuan ni tita. Salamat. Dapat di kuan day di day, harap ba ni kat day kanina. Sama na. Sama na. Na. Sama na bi. Ambis? Tambis. Tambis kuno, tambis. Dapat gipalit ni tita, nimo. Pa gipalit ni Purami. Na? Ansa. Sama na. Ako. Ah, da, ibaw di si Ja eh. Tagsamong kuan na na, tagsamong upat. Ah, salamat. Ka, kuninita na gid adyo ni jag chocolate eh. Mingaw kong kimyat, di ana gajud. Kaana sila tambis, guys. Di hangda. Arang na ba dyan ng kinatkatay dan eh. Arang kinatkatay na dan sa tambis ya. Naday. Nagka Iliya, habhab na diyan na Iliya guys, arang nang kaani sa chocolate. Salamat ka Diyos sa chocolate. Thank you sa naghatag dani, nakalimot naman ko hanito ingan. Chocolate po na. Wala, di ko alam. Mga money. Kapipan. Ya, pinalit ni tita, puto. Dapat, Late Esther, salamat ka Diyos. Bud-bud. Thank you. Dapat apple. Pinalit sa dyan tita. Salamat ka Diyos. Tita Flora Minija. Arang kaan din taon sa kana. Liba Mingaw dyan ko ni mo, day. Ako Hindi pa, niya. mingaw ko nimo. Mingaw pagkanahan, ang mga kuyas, o paman school. Mingaw ko nimo. Mingaw si mama. Huwag ka dugog, huwag ka gabi eh. Da. Mingaw ko sa mga batang gamatoy, guys. Mingaw ko sa mga kimiyat-kimiyatin. Da. Ayun pa, isna. Na, sidan. Da guys, bud-bud. Mingaw ang talin, zo. Salamat ka, zo. Daning ate. La, dahil nang makaon, nakaon. Kim. Kan Kim. Naman naman ako ng utot. Ay naman si Moto. Nagkatsukulit-sukulit nagsilang guys, ya. Arang nga din taong lipa sa amang kimyat. Ang kalimasad, ano? Pana, pan. Wow! Wow, silan. Yummy, guys. Ha? Wait na. Ami guys, uy, di ara ba dari kang kuan pa katong itanong may nga. Malbiri. Nagdako kati Juli, Malbiri. Di ara ang idang Malbiri guys ya. Tulo ka puno hanay itanong mo jang hapon. Nga jog pugo ngari. Kalipay nga buwak. Balik ko. Come on. Hanay tanom mo jang hapon dato. Bye. Hanay tanom dato unjas bye guys kari dia. Malbiri. Ako pala na ko. Salamat Dani sang hatag ti Julie. Arang lipadas kimyat kimyatin eh. Papa, ganun mo naman ang mukha ko. Kami kami bilang. Mo kay tambis. Kami bilang. Sus partilan.